Mga minahal ko mag-isunang, tibok lang sa yuta. Dalay ko ng Diyos ni kapuntagon sa kanunay, magpasalamat kita. Nga kitagaan kita kay gayunan, lugay sa itong kinaboy, sa pagtuon, sa balanong na pulong, alang sa atong may pagkinaboy, intas niya patay ni kalibutan ng mga kiksunan. Ako i-greet ang akong mga viewers. Daghang kay salamat niyo mga viewers sa inyong pagsunod kanunay sa akong mensahe. Ingon usab sa akong mga subscriber. Dalay ko ng Diyos kanyo tanan. Ingon usab sa akong mga parintihan, mga higalaan. Diya, sa Iligan City, Mindanao, Philippines. Nga din, ako mga suwal mahigala. Kauban ako kaniato sa MACPA Federation, Executive Committee. Kumusta ko mo diya ako. Ingon usab sa mga asosisyon. Sakop sa MACPA Federation. O ingon usab sa akong church din na. Nga membro ako sa Iglesia sa Tambakan, Church. May buntag kanyong tanan. Daghang salamat. Bisan tuod nga dugay-dugay ta makita pa nagpadayon ako sa piminsay ang gibuhato nato sa pulong sa Ginoo. Hindi pa ko magtusunahan. Sumala sa atong mandan mga liatas Ginoo, mga etang balag Espiritu Santo sa kalang. Daghang buta. Among gamahanan, ikaw nga Dios amahan, na ikaw sa trono sa grasya sa kalingtan. Ikaw nakasud-ong ni kalibutan na Ginoo. Walay malilong diha kanimo. Panalangin ni Ginoo kini mong mensahe, makahatag ka na Ginoo, maduol diha kanimo. Labi na sa paghatag sa may panglawas, ingon sa paghatag kanamo sa Espiritu Hanon. Panalangin ni kini mensahe Ginoo. Panalangin ni Ginoo ako mga viewers, mga subscriber, aduna man sila mga suliran problema sila kinabuhi Ginoo. Tabangi sila Ginoo. Hatagi kalugaron tanan Ginoo. Kini tanan akong gipangayo kanunay Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Kaigsunan, tunan na to mga kaigsunan ang sinulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan. Atong nasinati ang sinulan, yun yung kapanahon karon. Mga batanon pa, mga bata pa. Dali na ni pahulay mga kaigsunan. Umikan sa daghan, mga balatian, umikan sila mga bisyo. Nahiagom sila sa mga klase-klase, mga balatian, mga kaigsunan. Di mag-aksyonan samtang ako diya, nag-alaga diya sa atong iglesia. Daghan ako gipanduaw, mag-aksyonan, na doon ay mga balatian sa mag-aksyonan. Daghan sila mga promise sa hay, mag-alagad na sila pan mga aksyonan. Salamat, dalay ko ng Diyos sa kanunay, nga din, mintas anak patay kay gayunan sa pag-alagad, atong ligunon ang atong may panglawas, kung saan na ito pag-alagad siya, kung ang atong lawas, luya na. Wala na tayo mahimong aksyonan. O sa ni atong tunan ang sulat ni Apostol Pablo magsulat sa unang Korinto chapter 3 mga aksyonan verse 16-17. Unang Korinto chapter 3 verse 16 to 17. Unsay nasulat ni Apostol Pablo mga aksyonan alang sa katawhan dito sa Korinto mga aksyonan. Diri nagingon. Wala pa ko mamosayod nga kamo templo sa Diyos. Uga ang Espiritu sa Diyos magapuyo diya sulod ninyo. Kung adunay mulaglag sa templo sa Diyos, siya pagalaglagon sa Diyos. Kay ang templo sa Diyos balaan. O kanang templuha mao kamo. Mingon si Apostol Pablo magsunan. Ang templo sa Diyos mao kita magsunan. Ang templo, dili ang templo gambalay, manindot. Mga dagko kayo mga templo, kung dili magsunan, ingon si Apostol Pablo, kita day ang templo, mga kaigsunan. Kung kinsa katong magalaglag sa templo sa Diyos, iya sa pagalaglagon mga kaigsunan. Ato na sinati, tibok na ang siyutan. Ni kuyanap na ang mga laing pagpatuyang silang kagalingon. Wa sila masayot. Sila, templo sa Diyos mga kaigsunan. Diri mga kaigsunan, nag-ingon diri sa unang sa Episo mga kaigsunan. Episo chapter 1 verse 4. Diri nag-ingon. Sinulat niya po ni Apostol Pablo. Dini sa New Testament mga kaigsunan, ang pinakadaghan nga sinulat mga kaigsunan, mao si Apostol Pablo mga kaigsunan. Diri nag-ingon. Diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya napili kanato aron kita mabalaan ug dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios.
Gipili na kita mga kaigsunan nga diin sa wala pa matukod at kalibutan. Gipili kita. Usa pagpili sa Ginoo kanato mga kaigsunan, ang ampingan ang atong lawas kay pinili kita magsunan. Musa nagingon si Apostol Pablo mga kaigsunan. Nagaingon siya dinhi sa Korinto. Kung kinsa kato magalaglag sa templo, iya paglag. Ang atong lawas, ang atong body magsunan mao day kini, mao ang templo mga kaigsunan. Nga dili nato pagahugawan, pagadauton ang atong templo, mao ang atong lawas mga kaigsunan. Kaya nga naman, maguba ang atong lawas. Atong sudlan sa dili mga mamaayo, mga kalanunon, sa dili maayo nga may limnon mga kaigsunan. Nga diin, ikaw, ray, nagalaglag, nagaguba sa imong templo, nguway ang lawas. Usbon ko pagbasa, kaigsunan, dagaingon diri. Kung adunay mulaglag sa templo sa Diyos, palaglagon sa Diyos. Kaya ang templo sa Diyos, balaan, o kanang templuha, mao kamo, mga kaigsunan. Kita, templo, mga kaigsunan sa Diyos, mga kaigsunan. O sa daghan, mga admit sa ospital, ang mga sakit, mga lain, mga sakit, gumikan sa pag-abusar sa ilang lawas, mga kaigsunan. Mga kanser, uwan pa diha, mga kaigsunan. Nagpatuyang sa ilang kagalingon. O sa nagaingon diri mga kaigsunan, nga ang atong lawas templo, nagaingon diri, dili ninyo pahugawan ang inyong lawas. Ayaw kamo pag hubog-hubog mga kaigsunan. Dili mayo paghugawan ang atong lawas ug dili usab atong sudlan sa dili mayo. Kay atong lawas mga kaigsunan mao ang templo mga kaigsunan. Busa nagaingon si Apostol Pablo, ampingan natong lawas. Kinahanglan atong lawas, atong ampingan magsunan labi na sa mga pagkaon nga ginadili mga kaigsunan. Aduna diri nga gihatag kanato sa maayong paglawas para pag-amping sa atong maglawas kining New Start mga kaigsunan. Ang New Start mga kaigsunan mo diri nagaingon. Ang nutrition, kinahanglan ang atong lawas insakto sa nutrition. Dili na to pagsudlan nga dili maayo kay atong lawas dito. Kinahanglan po kita exercise atong lawas. Bisag sa kada adlaw dunay 30 minutos magsunan pag-exercise ta para mahimsog atong panlawas. Ikatulo, water. Mga kaigsunan, minimum nga atong inom nga tubig sa atong lawas magsunan. 8 glasses mo kanay required magsunan. Kay sa part sa atong body sa lawas, 70% magsunan mao ang water. Kinahanglan po kita sa sun. Magpasanpat kita magsunan labi na sa pagsilang sa adlaw yan. Kaya diha nato makuha sa mga vitamin D. Muna pag-amping sa atong lawas nga mao ang templo sa temperance. Mga kaigsunan, ang temperance importante sa pag-control sa atong kaugalingon sa pag high temper kina atong kontrolon ang atong temperance kina. Ikaunom, air. Dili ta sa asam ato dito sa mga dili maayong mga hangin, mga polluted ug ato kita sa presko mga air mga kaigsunan. Aron ang atong lawas na templo atong ampingan magsunan. Then ikapito, rest. Kinahanglan magsunan. Mo rest pud kita sa atong kaugalingon, ato ampingan, ato lawas na templo. Gani ang kabayo uban pa diha mga mananap i-rest jud nila sa mga kabaw man sa daro ilang ipapahuway taga-rest. Kita magsunan kita templo sa Dios sa Ginoo ato i-rest atong lawas magsunan. Dili nato hapdon sa overtime 24 hours uban pa diha para man kaputan natong atong tinguha kinatagan natong rest ang atong lawas magsunan. Ikawalo magsunan. Importante kayo. Ang letter T, trust in divine power. Ato isalig sa Ginoo nga din ang atong kaugaling na templo, i-trust in divine power bagyan. Wala tay aram mahimo gawa. Usa magsunan. Ang atong lawas mao day ang templo mga magapuyo ang balang espiritu kanato. Kung saan pagpuyo sa balang espiritu sa atong kinabuhi sa atong lawas kung daot na mga siya. Busa ang Ginoo nagpasidaan kanato kay kinahanglan ampingan ang atong lawas nga mga templo. Kay kung kinsa katong mulaglag sa templo sa Dios siya paglaglagon mga.
usa nining kabuntagon suna. Sa mubo nga mensahe para sa ato man panlawas. Hinauton ta giya ka nato nga mao ang new start nga maghatagan to o giya sunsaon nato pag-amping sa ato panlawas. Mga kaigsunan, daghang salamat sa kanunay sa inyong kanunayon sa pagtalingkog sa balang nga pulong. God bless you kaninyong tanan. Ang Ginoo magpanalangin kaninyo.